Ate Mike. Anagarot ti hapon jay dinanog-danog daw. Basic, di ka kasi. What? Lukon na kami sana talagang dimsay. Hoy, apo. Nagkasang matikas pingabiyaga. Nagtagaan. Kun man donat, tapantay ko mo tagpalamis di bagyo. Apay mapangkapal ng bagyo sitay. Uram lang nga bagyo tuyin ah. Nagmutaling kamot tin dimsay, sa bali mga bagyo di bagbagam. Sumo lang ajay, paras mo lang na lami ace. Tudad tumadim si damalagaan pinamait ka panunot mo ya. May saka mo lang amot taling donat. Kapay manang ka, pay sumot ti bagbagan ni Dimsay. Kasano mga parehas di bagyo city kan di bagyaw. Basta iso aja ta malpas ti diskusyon. So sika donat, di natin kayo mo nga pagbagasyonan ka natin samar. Di ka makatagay tayo city masaw. Apo, nagmayatan George, makapantay ka madyi Tagaytay City. Hangka mamamati ka niya na dimsay. Apay masong, nagmayamatid jay ah. Umanggarad. Baka na umapala ka niya kata ni Masaw. Gusto tanong donat, tamamatik ka niyam. Tapi nalamis mo lang jiya donat. Una Masaw, apay. Hey! Pagsangpong mo palang di kabiti donat, pagsublindakan. Ni, apay malit Masaw. Gamin donat, bawal ti madigdigdigos jay. Asa donat, madikagdigdigaos. Hanggang matita Dimsay, murmuryutan na ka lang ata. Nakita mo dimsay, nga nagdigos ni donat ay. Madipay masong, si Kangay. Hanmut lang dimsay. Kasanuyo nga makita nga digdigo sa madi kayo mga kabalay. Ewan niya, gusto yung baga ni donat. So nga, murmuryutan na ka lang ata ni Masaw. So pagkadwa kay nga mutalang. Adula amin nga mo. Sika nga Dimsay, di na mo ti kayo mga pagbakasyonan. Mabalik siguro di Japanan. Japan? Puni ka mutin dimsay, Japan? Tagtaganap kan sa mutin. Pagagam ang mga ulang ate Masaw. Padimay, ang magurigor na. Agore kayo man, ba't magtagtaganap sa kagurgurigaw? Kanyang raw. Kahit ko talaga mapan di Japan. Apay mo nga kayo mo nga mapanji Japan. Pagpalamisak mo't ah. Amom dimsay, madikag baling nga mapanjay, numadim ambog syarita ti hapon. Kaamok mo't ah. Sigurado ka ta, ibagbagam Dimsay. Undo na, sakpay, api gamin, madigag damag. Sige manggarawd no, mumtig sarita ti hapon. Wan, rin niya, kahit sumbatan ti damag yaw. Sige, di nagarti na may nga pagpasyarin ti Japan. Jay, nagasakay. Puna yan, naglaing kagaya mo dimsay. Sakpay. Dimsay, nyagar ti tawag ti motor di Japan. Agi lang, naglaka mo ton, di Kawasaki. Guray ka lang dimsay. Api masong, Motor, Kawasaki. Ukis ti sabanan. wan, Kawasaki ti tawag na di motor di Japan. Kaslamag gamin lulukon na kaming kahit. Api sino gamin na muna ti agsaw tapon tawi. Di si kalatan Ate manggarawd no, talaga na lang kamot ti hapon. Anya ti hapon ti balatong. Hindi mo itamag na kitugin. Di tugay. Naleng ka nga talaga ya. Ate Pai, anya garod mo taji madimalukatan. Madimalukatan? Si, bisik, di nakasusay. Kisti sa bam Dimsay, paglulok ko na kami sa nga talaga na. Api man dunat. Wala tong tugay, tas madimaluktan nakasusay. Nyagrag, amaw, Madi, madi mo lang gayam ka, isumamati kanyak. sige man lang na Masaw, punatan sa amin ni Dimsay. Huwag garod. Sis,
Mutanda talaga kito. Mati na kanya. Ana, nga pidamagin niyaw. Ate Mike. Anagarot ti hapon jay dinanog-danog daw. Desi, di ka kasi. Lukon na kami sana talagang dimsay. Relax. Chill ka lang. Tungo ka man. Kislama di kami nagpaypayso tayo bagbagam. Among maleti, agsaw tapon. Maday. Mading maggayam ka, isupat yung dak, okay? Hulatan. Anya magarot ti hapon ti nalayang basketball. Naglakamutan, o narigrigatay. Sungbatang pwede din, no, mom. Apurado ka sa dunat. Apay, dapapanam. Ka, oh my. Ibagam kit din, nagadulamin ti bagbagam. Yung man lang ano ay nalang agbasketball, di sa kuragi. Hey, madin sa tayo bagbagam ah. Apay, sino kami na muna ti agapong kanya tinatalaw. Di sika. Gayam, iso nga ustoy bagbagak. Siya matagdamag, nyamot ni Morita paon. Ana, Di, duwa kayo. kisti sa bana di nga dimsen. Hinarami na tamo nga muryutan. Sugarod masong. Orayan namat ano, maminsan no, pakastoy suna. Apay donat. Pay, tiyam muna. So na lang tiyam muna nagsarita ti sa baling nga lugar. Apay dagor damom donat. Ka, adda masong. Nangarod aja donat. No, maminsan taon masong kani aldawon, mabisinaon. Dagor din. Ora siya ka mabisin mo lang na.